Morning guys, so karon kay daghan kay taglabhonon so mga puti kanira day guys. Nya tapay sa kadram dito. So magsikay-sikay na sa tong adlaw-adlaw nga buluhaton. Nya kay nag-uwan man gabi so nay tubig para pamasa. So guys, so isa ka drum. So guys, manabon day tayo guys. Unya nighuman og panabon guys kay lalo sa dispuso waswasan. So guys, mukhaong sa tagpamahaw kay para dili mapas mo. So kay daghan para bakay na sa kadram. So laban lang kita kanunay. Unya mangwaswas na sa puso niya o diba? Daghan pa kay tanan. So guys, ara guys, mamahaw ni. So mangyaka lang dadang dapita guys kay wala man tay kuan. So diri tapat ni mama we. Pamunsudan guys, so sardinas with egg. Dapay ginamos gabi pa ni guys. So laban lang. Mamahutan niyo. Magyaka lang ta guys kay mom ni always itong kinabuhi diri magyaka maon. So guys, niyo kagkaon. Ang laban na sa ta guys. Ay, duha pa jud ka balde ang nahuman ako og laba guys. Masasana nila og anam-anam sa puso. So napay daghan guys tayo sa kadram. Nakaw naman kuya. Always og laban ta kanunay sa atong kinabuhi. So guys, kay nang waswas pa man sila so ni-relax akong panabon kay duha pa to kabaldi ako to ihay ron igabot nila gikan sa puso. So ako sa ning gidalikyat diri og pantrapo kay man na mamig pangaon diri guys. So akong gitrapuhan kay langsik ayo kay sardinas sa musudan. So guys, manghay-hay sa ta guys kay na may kabaldi gihatod sa akong mga anak. So manghay-hay nako. Bye for now. Thank you so much sa inyong paghuman o pagtanaw sa akong video. Salamat kay inyong tanang sa inyong suporta. So magtiwas ako panghay-hay.